magkakalagkalag ang ako ang pagumangkon nga nakauyab o laing tinuuhan nangutanan nako, Kuya Pads, nganong daghan kayong Katoliko pero gamay ra kaayo ang magsasangyaw sa Ebanghelyo? Nganong daghan kayong Katoliko pero gamay ra kaayo ang magsasangyaw sa pulong sa Dios? Kay sa ilahang katong iyahang nakauban for just a short time nga babae, daghan kuno kaayo ang maayo mo sangyaw sa pulong sa Dios kay memorize kayo ang Bible. Ingko tinuod na siya, daghan kayong Katoliko pero dili gani makamemorize o usa na lamang ka verse sa Bible. Sang yan yung kudong, dili na siya importante kung imong na-memorize ang Bible, because that is not the way on preaching the gospel. Dili na siya maura ang paagi sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, kundili ang atong aksyon, ang atong buhat dinhi sa pagpuyo dinhi sa kalibutan. That's our best way of evangelization. That's our way of preaching the gospel of Jesus. Ang atong pagpuyo din sa kalibutan, moagid na ang pinakapaagi nga magsangyaw kita sa Ebanghelyo ni Kristo. It's not about on how long you were able to memorize the Bible, but your way of life is different. No. Ang importante sa Ginoo sa itong mga pagbasa karon is how you live out your life because of that faith. Tungod sa maong pagtuo, giyon sa nimo pagpuyo ang imong kinabuhi, mao na siya ang sakto nga pagsangyaw sa Ebanghelyo. Mga igsoon, Saint Paul VI, Santo Papa, Pope Paul VI, a newly saint, niana siya in one of his encyclical Evangelii Nuntiandi. He said, and I quote, "Modern people listens more to witnesses than to teachers. But if they do listen to teachers, it's because they are witnesses." Modern people listens more to witnesses than to teachers. But if they do listen to teachers, it's because they are witnesses. Ang katawhan mas musalig sa tao kung ilang makita ang buhat sa tao kaysa pulong lamang sa tao. May giingon ni Saint Paul VI. Mga igsoon, our first reading, God condemns the priests of the Jews in his time through Prophet Malachi. Kay ang mga pari niya atong panahona, instead ilahang isangyaw ang pulong sa Ginoo hasakto og maayong paagi, dili na mao ang ilahang pagsangyaw. Ang ilang pagkinabuhi sa mga kaparian ni atong panahona, dili na pud mao as intended to them as a priest. They were so lazy, arrogant, and proud. In the name of their being a priest, covering through their white robes
ang ilahang pagka salbahis nga tao. Salbahis nga tao. Mao nga ang Ginoo i-condemn niya ang mga kaparian sa panahon ni Propeta Malakay kay dili sakto ang ilahang binuhat isip usa ka pari. Isip usa ka pari. Mga tapulan na sila o nakalimot sila nga sila pari. Kung sa may atong makuha, mapupo sa atong unang pagbasa. Mga igsuon, dili man gihimo nga pari ang tanan sa Ginoo, pero kitang tanan nakadawat og tagsa-tagsa ka mga misyon sa atong kinabuhi. Mga misyon sa kinabuhi. Gihimo kang amahan sa Ginoo, gihimo kang inahan sa Ginoo, that is your mission dinhi sa kalibutan. Gihimo kang doktor sa Ginoo, gihimo kang abogado sa Ginoo, maestra, gihimo ka o gihatagon ka sa Ginoo og luna sa government to lead. Ang pangutana dinha, giunsa nato pagdala ang atong tagsatagsa ka misyon sa kinabuhi. Giunsa nimo ang imong pagkaamahan sa imong mga anak. Giunsa nimo pagkainahan sa imong mga anak. Giunsa nimo paggamit ang imong profession. Isip usa ka doktor, isip usa ka abogado, isip usa ka maestra, and so on. God condemns the priest. Bisan sa mga pari, giunsa namo pagdala among pagkapari. All of us, mga igsoon, is accountable sa ato ang mga misyon sa Ginoo. Kitang tanan, walay gipili. Hinaut unta at the end of our lifetime, dili ta i-condemn sa Ginoo. Dili ta i-condemn sa Ginoo kay atong gibuhat ang atong tagsa-tagsa ka mga misyon sa kinabuhi pinaagi sa pagsunod ug sakto sa atong Ginoong Dios. Our second reading tells us also on how to be a good servant leader. Saint Paul ni ana siya, sa among pagsangyo sa Ebanghelyo kaninyo, wala kami kaninyo dala-dala o burden. Kami nagtrabaho para ang abot sa ilang trabaho, mao ilang gigamit nga pamaagi para sila makasangyaw sa Ebanghelyo. Saint Paul is a tent maker. Manghimuay siya og tent. O kana iya hangit buhat ang iyang trabaho. At the same time, he is also preaching the gospel of Jesus. Mga igsoon, iklaro ni San Pablo nga mutrabaho kita. Mutrabaho kita. O ang atong trabaho, mauuntay magdala kanato ngadto paduol sa Ginoo. Ang atong mga profesyon sa kinabuhi mauuntay magdala kanato ngadto sa kasing-kasing ni Kristo. Pero kung ang imong profesyon, ang imong trabaho mao na hinuoy hinungdan nganong malayo ka sa kasing-kasing sa Ginoo, sa kasing-kasing ni Kristo, dili na siya sakto. Dili na siya maayo. Tumong og tuyo sa atong Ginoong Dios, mga igsoon, makitang tanan, maluwas, busa, gibuhat sa Dios ang tanan. Ang paghigugma sa Ginoo, pagsugod pa lang sa paghimo sa kalibutan o sa katawhan, nagpatigbabaw na.
Ang gugma sa Ginoo bisan masupakon, bisan pasaway ang katawhan, ang gugma sa Ginoo nagpatigbabaw, gipadala ang iyang kaugalingong anak to suffer and to die for His people. Ang gugma sa Dios nagpatigbabaw. Hinaot mga igsuon, ang ato pong gugma sa Ginoo mapatigbabaw diha sa atong tasatag sa mga trabaho, ang tasatag sa mga propesyon. Magidunta ang kasing-kasing sa Dios mo'y magpatigbabaw sa imong pagka-abogado, sa imong pagka-doktor, sa imong pagkaamahan, sa imong pagkainahan. Ang kasing-kasing unta ni Kristo maoy mopatigbabaw kanunay. Ato na siyang iampo kay dili na sayon. Og sa ato pong ebanghelyo mga igsuon, si Kristo iyaha pong second demotion ang gisulti sa Ginoo in the first reading through Malakay. Iyaha pong gihatagan og emphasis ang kaparian sa iyahang panahon nga igo ra sa pagpakita sa iyahang outside ba nga siya tarong, maayo ug sakto, pero deep inside usa ka hakog, usa ka salbahis ug dili tarong nga tawo sa katilingban. Gihatagan po ng emphasis ni Kristo, mga igsuon, na kaya ang mga kaparian sa una, sa mga Hudiyo, they serve also as the government. The government. Munang dako kayo role ang mga kaparian sa mga Hudiyo sa una. Munang nakita ni Kristo, how are they to be as a servant leader? Gisaway ni Kristo ang mga kaparian. Tanawa ninyo sila, gusto silang yukbuan. Tanawa ninyo sila, nagbugkos sila og bugat nga mga karga ug gipasan nila sa mga tao. Daghan og ikasaway si Kristo sa mga kaparian. Si Kristo ang Ginoo, siya ang Dios nga nagpakatao. Siya ang Diyos pinaagi ni Propeta Malakay sa dihang wala pa siya na tao nga nasuko pag-ayo sa mga kaparian sa panahon ni Propeta Malakay. O sa dihang nagpakatao na siya, the same feeling ang iyahang gipagawas. Kaya ang mga kaparian, ang mga leader sa gobyerno, dili man maayo, dili man sakto. Munang mga igsuon, gisaway sila sa Dios. Gusto man silang magpataas kanunay. At the same time, also mga igsuon, sa atong mga maayong buhat, just tawag gani, ganing, on the other hand, sa atong mga maayong buhat, as Saint Augustine is telling us also in one of his books ni ana siya, pride lurks in every good work just to destroy it. Pride kuno naapod na sa mga tagsatagsa ka mga kasing-kasing sa buhat, even though it looks good, pero naapo diha deep inside ang pride. Munang careful ta mga igsuon nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, ang atong pagka-maayo nga tao dili unta tungod na gusto tang i-praise sa katawhan. Atong pagkamaayong tao, it's because ang atong kasing-kasing ni Kristo.
Sacred Heart of Jesus. Kay kahibalo man ang Ginoo unsay naa sa sulod sa atong mga kasing-kasing. Ang atong pagkamaayong buhat, isip usa ka lay minister, isip usa ka lektor, dinhi sa simbahan, isip usa ka pari, ka madre, o isip katawhan sa Dios. Atong magsimba, unta dili tungod gusto tang i-praise, kun dili tungod gusto natong ipakita si Kristo sa katawhan. Hinaot pa unta palihog manindog ug ato